Guys, welcome na sab sa ato ang channel o nga welcome sa ato mga storya nga daghan kang makatunan. Guys, matag storya nato adunay mga nagpahipi nga mga dagkong moral lesson sa kinabuhi. So, puli nga tapuson nimo ang matag video sa ato mga storya para nga aduna kay makatunan sa kinabuhi. So kini atong storya karon guys. Storya kini sa usa ka maalamon nga professor nga duna siya gidala nga baso nga himabaw og tubig. So samtang nagapadulong siya sa iyang classroom, iya kining gidala ning baso nga himabaw og tubig. Og pagsulod niya sa classroom, nangutana sa siyang mga estudyante nga unsa kabugat ang baso nga iyang gikuptan. So ang mga estudyante nagatan-aw sa professor ug niingon nga gaan lang kayo na sir ang mao nga baso. Ug niingon ang professor nga bisan unsa ka gaan kini nga baso, pero kung sulod sa usa ka minuto kaya pa nako ning kuptan. Apan kung moabot kini og usa ka oras, layo-layo na gyud ko ani bisan og unsa ni kagaan kung moabot na kini usa ka oras. So niyon tong mga estudyante nga siyempre sir kay kung dugay nimo nga kuptan na mulaylay gud ang imong mga bukton. So nangutana ang professor, mutuo ba mo nga makaya na ko ni kupot tibuok adlaw ang maong baso? So niingon ang mga estudyante, kaya kay na nimo sir kay dako man kayo ka og bukton. Pero niyon ang professor, sa tinuod lang mga estudyante, dili ko nako ni kaya bisan unsa ni kagaan nga baso, dili nako ni kayang kuptan sulod sa tibok adlaw. Adunay posibilidad nga pamuypuyan ang ako ang bukton bisag unsa kagaan ang ako ang gikuptan. So niingon ang professor nga iyon usab ni ana ang ato ang kinabuhi. Kaning baso nga akong gikuptan nagrepresent ni siya sa mga worry o stress atong kinabuhi, kini mga kabalaka sa atong kinabuhi. Damor gani nga matud pa sa professor, damor nga kupta nato og dugay ang mao nga kabalaka o mga stress sa kinabuhi, damor gud ta ma-frustrated sa kinabuhi. So nakakat-on ng mga estudyante sa gitudlo sa maalamon nga professor. So guys, dinila ta mo kutob sa ato ang sambingay karon. Actually, dako kayo ta og makuha nga lesson sa kinabuhi nini nga usahay sa atong kinabuhi, kaning stress sa kinabuhi o kaning mga kabalaka gyud mao gini ang makapapuy-puy sa ato ang kusog sa atong pagpangalagad. So kinahanglan makatuna nato sama sa sambingay sa maalamon nga professor, bisan unsa kagaan ang baso nga iyang gikuptan, pero kung mulungtad kini og dugay niyang pagkupot, makakus kini og kabugat sa iyang kinabuhi. Iyon usab ni ana sa atong kinabuhi, ang mga kabalaka og stress sa kinabuhi, kung ato ni siyang dala-dalaon kanunay, kung ato ni siyang ihambin kanunay sa ato ang kasing-kasing, mao kini ang maka-down sa atong kinabuhi. Mao kini ang makapabugat sa atong kinabuhi. But kung ang usa ka baso kaya pa niya nga kuptan sulod sa usa ka minuto, usa ka oras, kaya ra niya. And kung moabot na usa ka adlaw, lisod na kayo na makaya. So sometimes sa atong kinabuhi, ang atong mga kabalaka, atong stress sa kinabuhi, ginakuptan nato halos tibok adlaw, tibok semana ginakupta nato. So kung dili nato makatunan ang pagtugyan ni ana ngadto sa atong langitnon nga amahan, mao ginay makapabugat sa atong kinabuhi. So matud pa sa Matthew chapter 11:28 nga duol kamong tanan nga gibug-atan sa iyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. And in 1 Peter chapter 5 verse 7, ngayon siya nga itugyan ang iyong kabalaka ngadto sa Dios kay siya nag-atiman kanato. So, kini yung kabalaka mo ni makapabugat sa atong kinabuhi. Kay susama sa usa ka baso. No, ang kabalaka kaya natong hambin, kaya natong madala
kung usa ka oras, no, tunga sa adlaw. Pero kung moabot na gani og usa ka adlaw na, duha ka adlaw, usa ka semana nga sigitang kabalaka, muna nga kalabanan sa atong pagpangalagad, madawon gyud ta og mabug-atan sa ato ang pag-serve sa Ginoo. So kinahanglan makatuna nato guys ang pagtugyan sa Ginoo sa ato ang mga kabalaka. Katong worries ug atong stress sa kinabuhi, dapat makakat-on kita sa pagtugyan ana sa Ginoo. Okay? Kay bisan unsa kagaan ang imuhang gidala nga butang, once nga imo kanang kuptan og dugay, mao kinay makapabug-at sa imong kinabuhi. So kung unsa man ang imuhang gikabalak-an karon, unsa man ang mga stress sa kinabuhi nimo karon, unsa may imong gikahadlukan, unsa may imuhang mga negatibo nga gihuna-huna, kung kuptan gyud na nimo dugay, mao ka na ang makapabug-at sa imuhang pagkinabuhi. Busa ang atong langit nun nga Amahan, atong Ginoong Hesukristo ga-invite sa nato. Adunay dakong invitation niya sa Matthew 11:28 nga paduulon kita niya kay kung duna tay kabug-aton karon tungod sa kahadlok, stress sa kinabuhi, anxiety, unsa pa mga negatibo nga naa sa atuang inside sa atuang pagkinabuhi. So ang atuang Ginoong Hesukristo, siya ang makarestore ni ana ug tagaan ta niya kagaan sa kinabuhi. So only Jesus ang makapagaan sa atong kinabuhi. Muna kinahanglan gyud tang muduol diha kaniya ug mangayog tabang ug ang atong gikabalak-an, atong mga anxiety, unsa pa atong gibug-aton sa kinabuhi, ato nang itugyan diha niya. Kay siya nagatiman kanato. So kaning mao nga sambingay, usa kini ka pagpahinumdom kanato nga dunay mga panahon nga ang ato ang past ato nang ginakuptan kanunay, ang ato ang mga nangagi sa kinabuhi, katong mga bad situation, ato ang ginahambin kanunay. Kung giyon sa pagtratar sa mga tao, sa mga niagi, ato ning gihambin kanunay. So mo ni ang nakapabug-at kanato kay gikuptan nato kanunay. Atong unforgiveness, kanang dili mapinasayloon ng kasing-kasing, o kaning hatred nato, ato ang kalagot sa atong isig katao. So kung kanunay nato nang gikuptan sa atong kinabuhi, mao nay makapabug-at sa atong pagpangalagad. Okay? So diha sa Biblia, daghan kayong mga mabug-atan nga mga tao, especially katong mga tao nga nag-disobey sa Ginoo. So kini ato ang disobedience pod, kung kanunay nato ning kuptan sama sa baso, dugay kay natong kinupot atong pagpanglimbong, okay, sa tubangan sa Ginoo. Kung kuptan nato na kanunay, no, kanunay nato nang bagabuhaton, so mo nay makapabug-at sa atong kinabuhi. So niini nga sambingay, dapat ma-realize nato nga ang atong mga disobedience tubangan sa Ginoo, ato na gyud nang i-down, ato na nang ibutang, ato nang itugyan sa Ginoo, no, aron dili tama bug-atan. Okay, ato ang pagkadili mapinasayloon, ang atong hatred sa atong isig katao, either sa atong pamilya, munay makaingon nga mabug-atan ka, especially sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga dako kayo tag lesson nga makutlo ni adtong maong sambingay, no, sa maalamon nga professor nga usa ka gamay baso nga gisudlag tubig nga niyon siya dili niya kaya kung tibok adlaw niya nga kuptan kini. Munang usahay daghan kayong mabackslide yung mga Kristiyanon o dili nila makaya ang pagpadayon. Okay, dili nila, daghan kay mga Kristiyano nga dili yung makakaya sa paglahutay tungod kay daghang gikuptan sila silang kinabuhi nga dapat unta ibutang nila, itugyan sa Ginoo. So kung unsa man ang dapat ipatugyan sa Ginoo o pabutang sa Ginoo, pabiyaan sa Ginoo sa tuwa, din ato ginang pangayoon sa Ginoo. Kay kung dili na mawala sa tuwa, kita ra gyud ang mabug-atan. So guys, dinhi lang ta kutob sa ato ang sambingay karon, ug nga upuli do na tay nakuha nga mga lesson. Kung na-bless ka, paki-comment lang sa ato ang comment section. And be sure guys nga naka-subscribe ka sa ato ang channel para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay nga moabot. Actually daghan na ta mga sambingay, and paki-visit lang, and para ma-notify ka, don't forget to subscribe sa ato ang channel. Guys, kita-kita na punta sunod. Glory to God. God bless.